Kailan mo ani unsa ni? Sanga sa bayabas mga kaigsunan. Ato ni himuong panlin, kailan mo panlin tanawan nyo karong taon makaibaw mo unsay panlin. Kan kinaraan na nga pinulungan. Binulanon o naban ni sa inyo sa ubang lugar. Panlin. Okay. Gamiton ito na ron. Sanga. Kaya ito ning hawanan, hinluan ang yang sanga-sanga, talinsan, panlin ani. Kaning panlin mo ni kinaraan nga pinulungang panlin kay og manghuhag ubi, di man tayo og mangubi. Generic ana mamanlin. Mga muti, kamuti, sabot na kamuti ra. Nya og ubi, mo na ang pwede ra ng mga muti himong inog mamanlin ta. Mo na sa una mamanlin ta. Okay, tara. Gamitin na to ang panlin. Pwede dito mamanlin. Kay Juan, atong himuong snacks. Kay gutom na. Okay, atong anaman-namon bali na to yung hudton pero aron na po tayo baliko no. Kita ninyo wala na dahon. Bagon na bilin ng ihang muraw gamot kuan kani yang katay sa kamuti. Kay wala man init magayo nangamatay na pero di na to hudton ato na lang pong anaman-namon og kuhang unod kay aron na po tayo baliko no Semana Santa. Happy ta Semana Santa nga kaigsunan ko. Okay na magbinignit na po ta aron po ning baliko ning nabilin dire. Okay, koy na may unodan dagan. Kuha lang tag mga dagko bisag tulo itong imong snacks karon urasa. Kating snacks na. Okay. Duha. Dugang pa ta kay aron busog. Okay. Now, dako. Okay. Tulo na. Okay na. Okay, panit ta. Okay, mga kaigsunan, panitan na to kay ato nang himuong pagkaon karong oras sa kay gutom. Okay, mga kaigsunan, sundi ko ninyo sa akong buhaton. Kay aron malingaw magtan-aw sa akong pang snacks karong orasa o saon ako ni. Kinindot ni gamay ra ta gastuan ni pero busog ta mga kaigsunan. Kay ato ra man ning pritohon tangag asukar o kamay daog na. Okay. Na. Slice ta mga kaigsunan ko. Slice na to nipis. Ang dali maluto di kas kahoy. Ay nihit kahoy. Okay, ito. Ana. Atong nihiposon kay atong nipitohon dito sa atong abuhan nga nindot kaayo. Fresh air kay dito. Kay way bungbong. Okay na ta. Okay. Muna na pinanitan, gislice, ready na. Sakahang mainit. Okay na. Muna itong ingredients dire. Slice nga kamote, asukar 3 ka kutsara og mantika. Muna na. Okay, hindi ka may ito gasto no. Basta kayo magkugi. Nagimani. Ang nani lang god. Pinubre. Mantika. Saka atong aglapad na lang kay. Ginamitan naman na siya itong yagi. Ito nga natin ngayon na. Okay na kay gamay lang po tag-toon. Iguran po natong snacks. Okay, magsunan na. Init na. Magsunan. Yung ibubo na nung dimulugay. Ibubo. Sa ihuwad. Sa kay nga na ng mga pinulungan na ito nga. Ayan, ihuwad. Okay na. Init na. At ang ihuwad na. Okay. Bukaw na. Okay. Init na kayo. Bukaw ng mantika. Kung pabuton mga puwa tayo ang asukar at ibutang sa mantika nga init karon maulanay paglanay ato na iahog na tanawa nyo
Ato ning papuahon na sa butang nga gamay. Wala gamay mo na. Puwa naman. Mo naman luto naman na. Ato na ibutang ang gamay. Kilid lang diri sa kilid. Kilid. Paglaot na mapuwa ng gamay kay mahilis na sa kainit. Usa pa ukayon. Then dayon kaon. Solve ang problema sa gutom. Igsunan, di ba? Okay. Sige. Okay. Lanay lang ang kuwan, kamay. Puwa-puwa. Pwede na yato kayo ni. Okay, kita na to sa kay na to sa kamuti nga naluto na. Karon di mo dugay mapuwa na ato nang haonon o ato nang intibon. Okay, mga igsonan. Inyo pod sa kinubre lang bisa kay na mausap. Okay na. Paano siya? Naahog na ang kamay na sa laktik. Laktik na yun na kay mahilis mo na. Bisa ko yung laktik niya di ba glubi. Kani, direct niya. Okay na na. Ato na nang haonon. Okay. Haonon na tayo mag-igsonan. Kilawan na to. Okay. Yan na. Tama nyo. Okay. Bait na to. Okay. Itong batang atong iwahog sa kamay. Iwahog sa atong kamay. Limin yun ba? Limin. Malukop ang iyang lawas sa saging. Nami kanon. Okay na na. Haonon na to na ron. Okay. Sundi ko ninyo. Kaya mga haon na ta. Okay, mga ano ta? Luto na. Tilawan na to ha, tilawan. Tilawan. Pilit. Sarap. Sarap to. Kay, kanag iring.